Temporaryong steel bridge sa nagubang taytayan sa munisipalidad sa Cebu nga Cebu gikatakdang matapos sa di pa ang sinulog samtang laing alternatibong dan gibuksan na. Si Daryl Anunciado sa detalye. Temporaryong steel bridge sa nagubang taytayan nga nagkonekta sa munisipalidad sa Sibonga ug lungsod sa Dumlog sa habagatang Sugbo gikatakdang mahuman sa dili pa ang sinulog. Padayon gitrabaho karon sa DPWH ug lokal nga kagamhanan ang maong taytayan nga naguba atol sa pagkusok-kuso sa bagyong Senyang sa miaging semana. Samtang gibuksan na kaghapon ang alternatibong ruta nga mahimo nga agian sa mga bus ug cargo truck nga padulong sa habagatang bahin sa Sugbo o malaho sa syudad sa Sugbo. Apan ang dalan abli lang gikan sa alas 11 sa gabii ngadto sa alas 3 sa kadlawon aron sa paglikay sa grabing traffic. Giimplementar karon ang dawat-dawat system diin ang nag-abot sa mga pasahero sa naguba nga taytayan mukanaog sila sa bus moagi sa footbridge dayon mobalhin og sakay sa nagpaabot nga bus sa pikas tumoy sa taytayan nga mo'y mahutod nila sa syudad sa Sugbo o habagatang Sugbo. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.